Hello mga kamags, this is Engines TV. Welcome back. Karon natay bag-o nga pagareakan karon usa ka singer gikan sa Mindanao. Murag sa north ni siya o sa Iligan. Iligan man daw. Kini siya nga tao ni kanta sa air supply nga chances, grabe kataas kay ni kanta. Iyan yung pagkakabiran karon. Atong pagatan-awon kung unsa gid ka nindot o makuha pag yun niya ang kataas ani nga kanta. Grabe gini kalisod kay nga kanta, daghay nagkantaan pero video okay lang, wala lang ingog kuan, kanta-kanta lang pero sa iya maging gihimuan o kuan magid siya, nag-record magid siya ani kung iyang gipakita kung unsa gid ang iyang tingog yun. Ato siyang pag-reaction karon busa magsugod na ta pero pag-expect mo nga atong putol-putulon para hebaw na mo nga para dili ta makapiright. Putol-putulon na to. Kay para mutuman ta sa rules and regulation ni YouTube. Okay? Sige, pag-expected mo na. O sa uban pa nga nagtan-aw diri karon nga wala pa naka-subscribe, i-hit na ninyong notification bell para ma-update ka sa uban nga video nga ato i-upload sa sunod. I-like na lang pod para i-recommend tayo YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ani. Okay? Sige, magsugod na ta. Unsa pa may atong langayan, wa naman tayo gihuwat. Di ba? Okay. Okay. Ato na pagkasugdan. Rams Kadalim. Kini si Rams sa taga Mindanao ni siya. Oh. Pagkagwapo ka. Please be there alone. Help me speak out loud. Chances are enough. What's too good to me? Chances aren't. Abi nga tingog mura mag-original. Abi nga iyag ni nakuha ang kuan kanang tingog ni kuan ba Russell ba? Oo, kuha gid kay niya. Graham Russell, oo, tama, sa air supply. Pareha gid tingog. Sunod. Gamay yun sig tingog. Maura gyud. Chances are there. There's a chance you will be there. Wondering what to do. How you play my role. I leave it up to you. Okay. If I disguise my smile, it get too much away. Ato ning paminawan karon kung kanang sa mutaas na gali kung unsa gid makuha, unsa gid ang tingog niya mula mo utro ba ang iyang tingog, nindot kayo pagsugod pa lang daan pare-pareha ris tingog sa original. What if we can't speak? What then shall I say? Though to be too long, something has gone wrong. The chances are wrong. Wow, pusog kayo. Grabe. Ato ning kanon doong naman ni sa katong pagkataas. Taas nga pitch bali. Atong paminawon yun. Nindot sa tingog bata apod. O bata pa ba ni? O ulitawhay. O. Okay.
O subscribe mo sa iyang channel ha. Rams Kadalim. Chance you will be there, wondering what to do. Okay? And how you play my role. I'll leave it up to you. Mhm. If I disguise my smile, it keeps too much away. Mura ra mag-ismailan ra niya. But if we can't speak, what then shall I say? Guwapo. To be too long, something has gone wrong. The chances are Guwapo ka. Mhm. Okay. Ato na ginakita. Grabe ka nindot kay tingog. Grabe ni tingog ni si Rams Kadalim. Taga Mindanao man daw ni. Murag kini siya nasa north o murag nasa Iligan ni bali siya na part. Nindot kay tingog kay murag original kay ing tingog. Lisod kay ning kanta sa Air Supply. Lisod kay ning kanta. Daghan kay mo kanta ani. Maglisod kayo og abot, pero kung naamang kay makaabot ani sa range bali o sa pitch bali ani sa Air Supply, mulahi ang tingog, dili na mintin bali, di pare sa iya karon nga kung unsa gid ang iyang tingog nga tagning maora gihapon hangtod nga mutaas siya pag kanindot kay paminawon, di ba? O nindot kayo. I-comment ko no ninyo bi kung naa na ba ni siya banda o professional singer ba ni siya, na ba ni siya mga record, nag-record sa iya ba, na ba ni siya mga manager, na ba siya nagkuan sa iya ba. Oo, kanindot kayo ni ato siya pasikaton po doy kay grabe kanindot og tingog. Kung kuan pod usa pod pwede po ni siya mo kuan ngadto kang Arnel Pineda o sa mga kuan gali kay yun ani man pong pamaagi itong nakuan siya si Arnel ngadto sa ubang dito sa mga ubang nasod bali. Di nga naani gihapon to, na-discover gihapon to siya tungod sa kuan sa nag-viral niya nga video. Ingon ani. Siya ko kanindot kay yung tingog. Daghay magkuan ani bisan pag mga local boundary sa Pilipinas daghay makatan-aw ani. Daghan gimukuan sa iya. Pero nagdepende ra gihapon ta kung siya gusto siya mo kuan. Gusto siya mo sugot bali siya nga mukaan lang sa local band. Wa man takahibaw ko sa iyang purpose sa iyang pag-cover ani karon. O baka iyang gipakita nga ingon ani siya mo kanta pero nindot gid kay siya. Nindot kay mo kanta. Di ba? O sige. Ato namang nadungog og natanaw. Di na ta maglangan. Pero sa mga bag-o diha nga wala pa naka-subscribe, i-hit na lang notification bell para ma-update ka sa uban nga mga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommend ang YouTube sa ubang mga tao nga wala pa nakatanaw ani. Okay. Sige, hangtod sa sunod. Ini si Ingens TV. Proud Bisaya. Peace out. what if we can't speak? What then shall I say? Though to be too long, something has gone wrong. The chances are